Hello, kumusta ka tanan din ha? Dako gihapon ang akong kalipay nga kita makatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Karong adlaw espesyal og jutay kay sa Pilipinas nag-celebrar og bulan o semana sa Biblia. So atong tan-awon kung hain gikan ang atong Biblia. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat nga ang imong pulong gi-preservar nga hantud karon amo gyapong mabasa, among matun-an kay ang imong pulong mao'y suga dinhi sa among kalibutan. Ginoo, hinaot pa unta nga ang Espiritu Santo mao'y magatudlo kanamo karon. Hinaot pa unta nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Himoa kami nga mapaubsanon, maluluyon. Lord, among gihatag ang tanan karon tungod sa imong ngalan, tungod sa imong balaan nga ngalan, nga mao'y nahigugma kanamo, nga mao'y nagpakamatay para sa among mga sala. Ginoo, hinaot pa ang Espiritu kanunay magaubang kanamo karon sa ngalan ni Jesus. Amen. So, naya akong ipakita ninyo usani sa akong Biblia, kung magtuon ako, ako ning himo sa binisaya ni ako ning gitumo usani sa akong mga basahon o dili lang ni naapugoy laing Biblia in English nga akong basahon o naapugoy Biblia nga gipalit na ako sa 1980, mga 40 na siguro katuig karon or sobra sa 40. And then sa 20 katuig karon, sa 20 katuig may palit po kog laing Bible, laing translation. So nganong ako maning gipakita? Kini sila barato lang o dili mahal o naaga ni free nga ihatag lang. Kung naa kay cellphone, pwede nimong makuha sa cellphone ang Biblia. So mangutana kita, unsa manang unang Biblia nga karon nga atong mabasa? Unsa may panahon sa atong Ginoong Hesukristo, unsa may ilang gibasa? Wala sila nagbasa ingon ani karon. Pero lain ang ilang libro. Ako naghimo ko og ang libro nila murag ingon ani scroll nga tuyok-tuyok ko nimo pagkatapos di na nakasulat. Ang ilang mo na giingon scroll, linukot nga Biblia, and then lukuton basahon. Ug ang ilang pagbasa gikan sa tuo paingon sa wala. Usahay walay kama, walay period, ug walay memory verse, walay versikulo, walay kapitulo. So mao na ang ilang Biblia sa unang panahon. Murag ingon ani. So dili binisaya, dili in English, o wala sila gagamit og papel. Sa panahon ni Jesus, ang ilang gigamit nga sulatan mao ang mga panit sa mga karniro, sa mga kanding, sa mga baka, dili sa baboy. Ilaning kuhaong panit o ilang ipamala o ilang ibutang sa scroll. Ibutang nila sa scroll. So kining scroll talag sa rani kay mahal kaayo.
pila siguro kabok ang baboy o dili baboy kadi sila mukaon, pila siguro kabok kanding o baka o karnero ang gipatay aron nga makahimo og Biblia. Daghan kaayo. So og daghang pong mga tao sa unang panahon dili maantigong mubasa, so jutay lang. So sa paghimo sa Biblia, mura og ang sweldo sa usa ka tuig maunay bili, maunay halaga. So og dugay kung kopyahon ni dugay kayo ni kadaghanan mga unom o usa ka tuig sa makahimo og scroll, mo lang scroll, linokot, ilukot-lukotin lang nila paghuman basahon. So maunay ilang gihimo sa unang panahon. Og ang ilang gitawag kanang mag-translator, kanang magkopya, mga escriba na sila. Ang karaang tugon, so unsa may sinultian sa Bible. So ang Bible nato gibahin sa duha ka party. Ang unang party mo na giingon Old Testament, pananglitan sa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, o mga propeta. O mo na ang sinultian gisulat nag Hebrew. And so sa karaang tugon, ang original gyud Hebrew. Mo to ilang sinultian. Sinultian nila ni Haring David, Hebrewanon sila. Apan ang nahitabo kay kini sila, sige ni silang mabihag, sige ni silang maperde ang mga Israelinhon. Panalitan, nakuha sila sa Babylonians, nakuha sila sa mga Assyrians, kuhaon sila, gikan dito, maglalin sila, and then nakuha usab sila sa mga Grego. So, and then nakuha po sila sa mga Romano. So, and then gipabalik pod sila sa Israel. Apan sa pagbalik nila pila ka 80, mga usa ka gatos ka tuig, nalimtan na nila ay ilang sinultian. Wala na sila Bible nga ang sinultian Hebrewanon. Sila ang ilang sinultian, makabasa na sila sa Grego. Kay ang Grego pareha pa na sila o pareha sa to ang sa in English mao'y pinaka lingua franca nga kadaghanan ka nato maantigong mo in English. Sila usab mantigo po sila sa Grego. Ang dapit dinha sa kay ang si Alexander the Great nakuha niyang Ehipto, nakuha niyang Babylon, nakuha niyang Israel, nakuha niyang Roma. So ang ilang sinultian naka-influensya kaayo. So paghuman niya na, wala na mantigong musulti sa Hebrewanon. Wala na mantigong mubasa nga unta ang original Hebrewanon ang sinultian. Apan, gitranslate nila na, gihubad nila sa Grego para sila makabasa. So, gihubad nila sa Grego sa 250 katuig sa wala pa si Jesus, gihubad na nila aron nga ang mga Hebrewanon, mga Jew, makabasa sa Bible sa ilang sinultian nga Grego na. So adunay istorya nga ambot katuuhan ba o dili nga dinay mga tao nga eksperto nga maantigong musulti sa Hebrewanon o sa Grego. So kini sila gihubad nila. Ang istorya mauni nga kining 70 ka tawo ilang gibutang sa 70 ka kwarto. Pagkahuman gihubad nila, gipakaon sila, pila ka bulan sila naghubad gikan dito sa Hebrew paingon sa Grego. Pagkahuman nagpila ka bulan gipagawa na sila. Wala sila nagkopyahanay, pero piingon sila nga paghubad nila,
pagtandi nila, pagkumparar sa ilang gihubad, kining 70 ka mga eksperto, ningon sila pareho gyud ang ilang paghubad gikan sa Hebrehanon paingon sa Grego. Mao na giingon nila na Septuagint. 70 ka mga tao ang nagtranslatar. Ambot kung tinuod ba to, pero sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, ang ilang gibasa ang Bible nila mao ng Septuagint. Translator na translation nga Grego. Silang tanan dito bisag sa templo nila, sa simbahan nila, Grego ang ilang libro, dili Bisaya, dili in English. So bisan ang atong libro, ang pagsulat ni Matthew, Marcos, Lucas, ni San Pablo, nagamit sila og Grego. Kay kadaghanan dito bisan sa Turkey, sa Efeso, sa Corinto, Gregong sinultian. Apan posible nga si Jesus kung nagsermon siya, nagtudlo, gikan sa iyang sinultian nga Aramaic. Kay naagi sila sinultian gyud nila dito. Pananglitag sa atoa. Kita mga Cebuano, ang ato yung sinultian Cebuano. Apan mantigo po tag in English. Ang mga libro nato in English o Tagalog. So sa ilahapod, ang ilang mga libro, ang ilang mga sinultian sa eskwelahan nila, mga Grego. Apan naagi sila sinultian nga Aramaic. Kini interesting kaayo ning Aramaic. Kay di na sa Syria. Karon ang Syria na sa balitang-balita ang Syria karon. Di na nasubra mga grupo sa mga tao nga usa ka lungsod nga ang ilang sinultian, kabulokag unsa ilang sinultian, Aramaic. Sinultian sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ang nahitabo, ang mga extremist nga mga Muslim, gipuo sila. So, kanang lungsura, jutay na lang kayo, mga tao nga ang ilang sinultian, pareho gyud sa sinultian ni Jesus, 2000 na katuig karon, Aramaic. So, kung nadungog nila ni San Pedro, ni Juan, ang sermon sa atong Ginoong Jesucristo, gihubad na nila gikan sa Aramaic, paingon sa Grego. So, maunay paghubad sa writings ni Juan, ni Marcos, ni Lucas, ni Matthew, Grego ang ilang sinultian. And then ang naitabo usab. So, ang New Testament gikan usab na ang ilang pong gigamit scroll sa ilang libro sa mga 2000 na katuig karon o sa pagkahuman mga 200 katuig human na tao, human na matay na tao si Jesus, nagamit po sila scroll. Pero nagamit na po sila murag libro nga tahion nila. So ang naitabo dito, jutay lang ang mga magsusulat. Jutay lang ang translation gikan sa Grego paingon sa ilang sinultian. So di na nahitabo. Kay paghuman sa 200 katuig, nagdaghan ang Kristyanismo. Nag-spread. Apan ang nahitabo, ang mga Romanhon, ang emperador sa Roma, silang tanan didto, ilang gipamatay, gusto nilang hunungon ang Kristyanismo. Gusto nilang hunungon nga wala na nang mga Kristiyanos, so daghang nangamatay. Di na usa ka istorya nga akong nabasahan nga duha ka diakono nga nadakpan. Gipangutana sila, haimon tong inyong mga Biblia, mga sinulat may tungod ni Jesus, may tungod sa sinulat ni San Pedro, ni San Pablo. Gusto na mong may bawan kay among sunugon.
Mingon ning duha ka Kristiyanos, kami wala mi Bible. Apan ang among magbabasa adunay Bible. So gipangutan na sila, kinsa man ang mga tawhana, hain man sila ron. Tug-ana mi kami, tug-ana, magtug-an mo kung hain sila kay among kuhaon. Mingon ning duha ka Kristiyanos, dili na mo itug-an kung kinsa ang tag-iya, kung kinsay naay Biblia karon. Bisag imo paming patyon, sunugon, dili na mo isulti kung kinsay tag-iya sa Bible, kung hain na rong Bible. Kay bulo ka, gipatay silang duha. Wala ta kay bulo nga kitong mga tawana siguro adunay pamilya, adunay mga anak, adunay asawa, apan tungod kay mituo sila nga kanang Biblia pulong sa Ginoo, o gusto nila nga dili madaot, dili mahurot, nga aduna pay daghang mga tawo nga makabasa sa pulong sa Ginoo. Ilang gihatag ang ilang kinabuhi aron nga dili masunog, kay gusto man sa mga Romano nga hutdon ang Biblia. Apan ang mga Kristiyano sa unang panahon ilang ihatag ang ilang kinabuhi. Karon matingala kita, daghang kaayong Bible na ron, apan kay bulo ka, daghang mga tawo nga dili mo basa sa Biblia, nga wala mo, nga dili mo tuo nga kini ang pulong sa Ginoo. Sa unang panahon, ang tinuod nga sumusunod ni Jesus, ilang hatagan og dako kaayong bili ang pulong sa Ginoo. Kita karon daghan sayong kay maka Biblia, apan wala kitay pagtagad. Kadaghanan dinhi sa akong nabasahan, ambot kung pareha ba na sa Pilipinas o pareho ba na sa ubang lugar, dinhi sa amoa jutay lang ang mobasa og Biblia. Ambot sa Pilipinas daghan bang mobasa. So sa unang panahon, so mao na ilang pagtagad o pagtagad o paglantaw sa pulong sa Ginoo. Sa Biblia kanang atong giselebrar nga semana o bulan sa Bible. And then mangutana kita, giunsa pag-abot sa Biblia sa Pilipinas ngano nga naa may Tagalog, na may Binisaya, naay in English, naay Espanyol, na unsa man na nga kita naaman tay Binisaya. Gikan sa panahon dito sa atong Ginoong Jesucristo, ngano nakaabot man na dinhi ang Biblia. Mana ang nahitabo nga naata dinhi kay ang gigamit gyud mga 1,000 ka tuig. Ang gigamit nila nga translasyon dili na Grego, Latin ang gigamit nila. Ang problema sa Latin kay namatay pud ang pulong nga Latin. Jutay lang ang maantigo sa Latin. So o mahal kayo, lisod kayong maghimo og Biblia sa unang panahon kay wala may copying machine. Ang copying machine sa 1949 lang. So sulat gyud na sa mga eskreba ang pagkopya sa Bible. So talag sara ang makatag-iya sa Biblia. Naay mga leader sa simbahan nga walay Biblia. So unsa man nila pagtudlo sa mga tawo nga wala sila kahibalo sa pulong sa Ginoo. So gipreserbar giunsa man nila pagkahibalo sa pulong sa Ginoo nga
tinuod ba yun ni? Hain Manila nakita. So 500 years ago, di na nay mga tao nga gusto gid silang mubalik sa original nga mga sinultian, plitag ang Old Testament sa Hebrehanon. So nagkuan gyud sila nga ang Bible i-translate gyud, ihubad sa original nga lengguwahe ug sa Grego. So dinay mga scholars nga gusto nga muhubad gyud. And then unsa may nahitabo? Kadtong mga scroll ingon ani, naa sila gyud nakita nga na-preservar nga dunot na kayo og ilang nga nakita dinay usa ka istorya nga ang mga sinulat sa panahon ni Jesus o sa wala pa sa mga 200 or 300 years after the death of Jesus, di na sila nakuha nga mga scroll. Ang uban naay kumpleto mga 5,000 nga ilang nakita gikan sa mga monastery, gikan sa langob, gikan sa ubang simbahan, ilang nakita. So na-preservar ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo sa pila sa 2,000 na katuig karon. Nakita gyud nila. Karon tinuod ba gyud ni kay sa pagsulat sa 2,000 na katuig karon hantud karon pareha ba gihapon ang Biblia. So mangutana kita, dugay na kaayo itong gisulat o ang gihimo nila mga scroll lang, pero naa sila nakita unsa man, pareha ba ang Biblia sa unang panahon, sa panahon ni Jesus, o karon pareha ba? So maayong pangutana. Tungod kay gikopya lang man sa eskriba. Ang nahitabo sa 1947 dito sa Kuiba sa Qumran. Nakaadto mi dito sa Cave of Qumran. Dinhay mga magbalantay sa karnero. Nga adunay mga karnero nga nawala. So sa langob ilang gibato basin og tua dito mga karnero para muguwa. Pero ang nahitabo murag nandungog man nila nga naay nabuak. So ilang gilantaw dito sa sulod. May nakita man sila nga mga banga nga puno og mga scroll. Puno og scroll. Ang ilang gihimo, ilang gibaligya. Ilang gibaligya ang scroll og ang mga tao nga na antigo usab gipalit nila. So kanang sa Cave of Qumran daghan silang nakita nga ang mga scroll gisulat sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. 2,000 katuig na diskubrihan dina sa Kuiba sa Qumran. Nakita namo ni ang Kuiba amo pag yung giadto ni kay famous ning Cave of Qumran. Nabulo ka ang usang nakita nila. Ang usang nakita nila nga gikumparar nila ang libro ni Isaiah. Ang libro ni Isaiah gisulat mga 2,000, 3,000 katuig sa panahon ni Jesus ug sa 1947. Kay balo mo, ang libro nga Isaiah sa unang panahon ug sa dihang ilang nakita ang scroll nga Isaiah, scroll na Isaiah, pareho og gusto. So ang transmission sa informasyon pareha. Kung unsay gibasa sa atong Ginoong Hesukristo sa unang panahon ug sa karon, mao gihapon ang nahitabo. So maunay pinaka-transmission nga ang atong Biblia masaligan og gusto. Kay
kay daghan silang nakita nga mga libro sa unang panahon. Imagine na kumpleto nga 5,000 nga nakita nila nga naa sa mga museum karon, na 25 kalibo nga mga gagmay nga nahabilin pila kalibo ka tuig. Mao na nga kung unsa nang imong gibasa nga Bible karon og sa panahon ni Jesus, pareha na. Dako kaayong diferensya kung atong ikumparar sa uban nga libro. Pananglitan sa Muslim nga libro, Quran. Si Muhammad ang leader nila sa Quran. Ang Quran nga libro sa Quran karon, ang gasulat 300 katuig human namatay kung naa si Muhammad, di na pa ang pagsulat sa kinabuhi o sa teaching ni Muhammad. 300 katuig. Og ang nagsulat, kabalo ka, layo kayo, wala sa Mecca, wala sa Saudi Arabia, mga 1 to 1,500 kilometers away sa lungsod ni Muhammad. Ang atong Biblia, kabalo ka, ang pagsulat sa atong Biblia, mga 20 katuig human namatay si Jesucristo, di na ang atong Bible, di na ang Marcos, di na ang mga sinulat ni San Pablo mga 30 years after the death of Jesus. Bag-o lang yun kaayo, gisulat na nila ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Dili pila ka gatos katuig, pila ka libo, daghan karong mga libro, mga relihiyon nga dugay ng patay, dito pa sila gasulat. Pero ang atong magsusulat, sila Matthew, Marcos, Lucas, Juan, San Pedro, bag-o lang yung kaayo nga namatay si Jesucristo, gasulat na sila. So, mao na nga kita makasalig yun nga unsay gisulti ni Jesus, mao gina ang atong nabasa karon. So, mangutana kita, sa daghan kaayong sa pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong mahibaw-an nga ang kinabuhi niya, gikan sa 12 years old siya, 12 anyos, paingon sa 30, blanco, walay istorya mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. Kung si Matthew, Marcos, Lucas, Juan, wala ga istorya mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. Apan, dinhay mga giingon, dinhay mga daghang kaayong libro, pagkahuman sa pagkamatay ni Jesucristo, mga after 1 or 200 years after the death of Jesus, daghang mga libro nga nagsulat, mga tao nga gasulat mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. So giunsa man nila pagpili ni, kay daghan man kaayo nga mga libro gasulat. Ang uban ganing libro, moingon sila gasulat nga si Jesus naghinambog sa bata pa siya, nga adunay lapok og iyang gihuypan ang lapok, og naghinambog siya sa iyang mga amigo, og ang lapok nahimong langgam, iyang gipalupad. Usa na sa mga fake nga balita. And then naapoy usa nga nagsulat nga sa bata pa si Jesus, daghan siyang gipamatay nga mga bata. Daghan siyang gipamatay ng mga bata. Wala na giapel. Di na po'y istorya nga sa bata pa si Jesus, sa dihang ang iyang pamilya naglakaw paingon sa Ehipto, o dinhay dako kaayong prutas, di man sila makasaka. So ang gihimo kuno ni Jesus, iyang gisultian ang kahoy, ang prutas, nga muduko ka para makakuha mi pagkaon. So daghang kaayong mga libro. So giunsa man na pagpili nila, mao na canonization, canon, gipili nga wala na 27 man lang ang atong libro. Kadaghan kayo 27 lang ang gipili. Nga giunsa man nila pagkahibalo
nga mao ni gusto sa Holy Spirit sa Ginoo nga mao ni isulat ninyo. Kay bulo ka ang ilang gihimo nga giunsa nila pagpili nga mao gini New Testament, mao ni bag-ong saad. Ang ilang gihimo, mingon sila, kadtong libro nga ang nagsulat nakakita, nakadungog ni Jesus, mao nay atong saligan o katong suod kaayo ni Jesus, suod kaayo sa mga disipulo, ato nang mao nay masaligan nato nga mao gini atong ibutang sa Bible. Pananglitan si Marcos, Matthew, Marcos. Si Marcos mao'y magsusulat ni San Pedro. So kung unsa ang mga sermon ni San Pedro, gisulat ni Marcos. So moingon sila, mao na atong usana sa mga criteria nga atong ibutang sa bagong tugon. And then moingon usab sila nga kadtong mga istorya nga consistent gyud nga dili piki kita, nahibulo kita karon daghang piki nga ang istorya, ang teaching sa atong Ginoong Jesucristo consistent gyud nga pareho-pareho ang gitudlo sa moralidad, sa espirituhanon pareho. So ang atog yung Bible, makasalig kita nga kinigyod ang pulong sa atong Ginoong Jesucristo. And then usa sa mga criteria usab nila nga kadtong mga sinulat nila ni Pablo, ni San Pedro, ni Matthew, ni Marcos, nga kini sila gitun-an, gibasa sa daghang kaayong mga simbahan sa Turkey, didto sa Greek, sa mga Greek countries, nga kinila gitun-an. So mao ni moingon sila nga sige, mao ni atong ibutang sa New Testament. Karon mangutana kita, nganong nakaabot man na sa Pilipinas ang Bible? Gikan mo lang na didto sa England sa unang panahon, daghang miingon nga dili gyud nato ihubaron ang Biblia nga sa Latin kay dili maayo. Pero dito sa Germany gihubad na sa German. Apan sa Inglaterra, sa English, wala pa. Kay kita ang atong Bible gikan sa Ingles. Apan dinhay panahon dito nga ang hari nga kung kinsay muhubad sa Biblia sa Latin, patyon. Usa ni ana gisunog nila. Kay dili nila gusto nga ang mga English makabasa sa ilang sinultian. Gusto sa mga uban usab nga kinahanglan ang mga pobre dili nga mahibalo sila unsa ang Biblia sa ilang sinultian. Ang uban nga translators gisunog nila aron nga wala gyoy makabasa sa ilang sinultian. Apan dinay hari sa England usab nga miingon nga sige, ato na ning i-translate hubaron ang Biblia gikan sa Latin kay walay makaasabot og Latin dinhi sa ato. Ang mga magtutudlo dili man tigog Latin. So miingon sila hubaron na gyud ni para makasabot. So gasugod na ang Biblia nga hubaron sa in English didto. Ang lain ang ato karon, lain kay mas importante nga nahibalo ka sa Biblia sa imong sinultian. Ang sa Quran, miingon sila nga dili maayong hubaron ang Quran gikan sa Arabic. Arabic lang yun kay ang Ginoo si Allah nagtudlo sa Arabic. Kadaghanan sa mga Muslim din sa Indonesia, Malaysia, dili makasabot og Arabic, memorize lang. Pero dito sa England o kita usab ron gusto gyud natong mahibaw-an kung unsa ang gitudlo ni Jesus.
So dito sa England dinhay panahon na nga ang English dili nakapatyon nga ang tanan makabasa na sa Biblia. And then ang uban pong Espanyol pagpunta sa Pilipinas, nagdala po do sila. Pero sa ilang mga pag-ampo, gidala nila ang ubang parte sa Biblia. Apan dili pa kumpleto. Pag-abot na sa mga Amerikano nga missionary, didto na nila gitudloan ang Filipino. Didto na nila gihubad ang gikan sa in English paingon sa Bisaya, sa Ilocano, sa Tagalog, sa mga Karaya, kung hain pa ng dapita. So, kita karon nahibalo na kita'y Biblia kay dinhay mga tao nga nagpakamatay aron nga kita makabasa sa Bible. So sila gyud nagpakamatay apan kita sa kadaghan sa atong Biblia talagsaray mo basa sa Bible. Akong hangyoon, ako gasugyot nga atong hatagan og dako kaayong bili ang pulong sa Ginoo. Kay gipaagasan og dugo aron nga kita makabasa. Daghang salamat.